Maayong buntag, mga bata. Ako di ay si Teacher Jeremy. Palihog ko pamarog para sa atong pagpangadyi. Sa samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, ipadala ang imong espiritu aron sa paglamdag sa among alimpatakan, unta dali namong makatunan ug masabtan ang among leksyon nga among panaghisgutan karong adlaw. Amen. So usab, maayong buntag mga bata. Sa dili pa nato sugdan ang atong leksyon, mag-check usa ako sa inyong attendance. Muingon ka mo present kung inyong apelyido kay akong matawag. Alfar, Daan, Nunez, Laborte, Tisoy. Maayo kay halos kamong tanan kay ania karong adlaw. Ang mga tumo nga gilauman nga inyong makatunan ug masabtan. Una, kay mailhan ang panguntanang hulingan o interrogative pronoun. Ikaduha, mahatagan og bilik o importansya ang panguntanang pulingan o interrogative pronoun sa paggamit og mga pananglitan. Ikatulo, magamit ang panguntanang pulingan o interrogative pronoun sa pahayag. Aduna ko'y ipakita ninyo nga mga hulagway, tag-ana kini kung unsa ni. Una, unsa man kini? Sakto, eskwelahan. Kinsa ang anaa sa eskwelahan? Sakto, ang estudyante ug ang maestra. Ikaduha nga hulagway. Sakto, kantin. Asa kita mo palit og mga pagkaon? Sakto, sa kantin. Ikatulo nga hulagway. Unsa kini? Sakto, librarya. Unsa man ang makit-an nato sa librarya? Sakto, libro. Kaupat nga hulagway. Unsa man kini? Yes, flag ceremony. Kanusa makita mag-flag ceremony? Sakto, sa dili pa sugdan ang klase sa buntag o sa hapon sa dili pa kita manguli. Karong adlaw atong panagisgutan ang panguntanang pulingan. Unsa man ang panguntanang pulingan? Ang panguntanang pulingan ang tawag sa pulingan nga gamiton sa pagpanguntana o pagsukot sama sa kinsa, asa, unsa ug kanusa. Panguntanang pulingan nga kinsa gamiton sa pagpanguntana sa ngalan sa tawo. Pananglitan, kinsa imong mama, sa imong bisita. Ikaduha, ang panguntanang pulingan nga asa. Ang pulingan nga asa gamiton sa pagpanguntana sa ngalan sa lugar. Pananglitan, asa dapit inyong balay. Asa gisaulog ang sinulog. Ikatulo, ang panguntanang pulingan nga kanusa. Ang pulingan nga kanusa gamiton sa pagpanguntana sa oras o panahon. Pananglitan, kanusa ibalik ang modyul. Kanusa ka mukaon sa pamahaw. Ikaupat, ang panguntanang pulingan nga unsa. Ang pulingan nga unsa gamiton sa pagpanguntana sa mga butang o nahintabo. Pananglitan, unsa ang imong gisulod sa bag? Unsa ang paborito nimong prutas? Hinumdumi, pagkahuman nato mogamit og mga pulingan nga panguntana, mogamit kita og marka sa pagpanguntana o question mark. Nakasabot ba kamo mga bata? Naa ba kamoy mga panguntana? Maayo kung wala. Karon, tagai kog pananglitan sa pulingan nga kinsa. Yes? Maayo. Karon, ang pulingan pod nga unsa. Maayo.
Ang pulingan nga kanusa. Maayo. Pulingan nga asa. Maayo. Para ninyo, ano ang manatong mahibaluan ang pangunta ng pulingan o interrogative pronoun? Gamit ba kini sa atong kinabuhi? Sakto. Angay nato kini mahibaluan kay gamit kini sa ato ang adlaw-adlaw nga pakigistorya sa mga tawo para dili kita magpataka o gamit sa mga ulong na dili sakto sa kanang nga pangutana. Karon aduna ko'y aktibidad nga akong ipahimo kaninyo. Suwat og mga pangutana nga nagsugod sa panguntanang pulingan nga kinsa, asa, kanusa, ug unsa para sa mosunod nga kapahayan. Tan-awa ang gibadlisan nga pulong sa pagsuwat sa pangutana. Pananglitan, si Villar ni adto sa Karkar. Ang gibadlisan nga pulong kay si Villar. So unsa man ang tubag niini? Ang saktong tubag ni Inis gamit ang panguntanang pulingan kay kinsa ang niadto sa Karkar. Ang pulingan nga kinsa ang iyang gigamit sa paghimo niya og pangutana. Kay ang gibadlisan nga pulong kay Villar. Ang Villar ngalan sa tawo. So ang pulingan nga kinsa kay nagahisgot sa pangalan sa tawo. Maong kinsa ang niadto sa Karkar. Andam na ba kamo sa pagtubag sa uban nga mga pangutana? Palihog ko tubag sa uban nga mga pangutana. Karon, para mas mahibaw-an pa ninyo ug makahibaw ko nga nakasabot ba jud mo sa ako ang leksyon, aduna na sad ko'y ipatubag kaninyo nga mga pangutana. Basaha ang pahayag ug kumplituha ang pangutana. Isuwat sa badlis ang inyuhang tubag. Humana ba mga bata? Karon palihog ko og basa sa inyuhang mga papel. Mauusa ka na karong adlaw ang ato ang panagisgutan. Magkita ta sa sunod nga adlaw. Daghang salamat.